Mag-inom na lang tani kay matay ka ditrong Valentine's. Samot ni unggoy. Unsa man na imo, pre, isaw ka? Ah, pre, dugaya po nimo mudawat pre kabalong haga na kayo. Ah, ulat-ulat sa ka na pre na kay na kabugata Ginoo. Ay, okay ra kayo pre. Ana nabitaw ko anang magsige kog hulat. Mao jud. Tungod sa iyang sigulat, wala na noon siya kaditrong Valentine's Day. Kuya, Ay gigsigas ko tasgut ana ha. Aron di ka mabuklan ako. May ako ra nga ikaw pod. Ay sus, ay nagusik saba anak kay mabalaan ta. no. Okay noon pre, akong dawat pre kay ubay-ubay ma. Igutang ma. Mawala-wala na tong kahaga pre. Mainuan pre nga ubay-ubay imong dawat kay aron mawala-wala gyud ning ako ang kamingaw gyud. Dugay-dugay na kung wa kay tuba. May may pa sa tuba pre, mingawon pa ka. Pero kanang inugdit nimo karon Valentine's Day, pre, wa gid taon mingawan nimo. Gisulti pa gyud. Away magitaro pre. Sige, away ako kaysa may di makainom og tuba. Binuang. Ah, pre ay kung seryoso ha pre, mura po ka. Dili pala igit. Pagtarong ba pre kaya ako seryoso na budget ko pagkatao kaso wa gyud ni seryoso sa kuha. Isa ko kuno mo seryoso nimo ana pre nga buslot makakayo kasunis oh. Tiwasan pa gyud ani mong barangay hall nga. Sige na mag-abri. Mura ra bagig dako. Ah, matay pud pre mo pong apilo noon eh kuha nga. Kabalo gyud nagmangisog, magsigir kag akong kasuris kung nang wa na nako butag tarong nga siper kay gubon ra man. So, may pa dito mag-inom, di na ta magsig personalan kay Tara, pre. puro ba ta mga single ng palaigit. Tara tara. Ta. San. Ako sa una pre, daghan gid kay kuya pre. Nya, asa naman ron? Ah, tuwa pre, nalayas na. Kay Tungod silang kadaghan pre, nahurot na. sus ko daghan. Unya pre, ang nakapait pa gyud pre, gidala pa gyud nila ako ang short. Di ako sinina pre, di wala ko sinina. Sige na kay kung pananggot gani ron pre. No, akong short oh. Basi gidakuan ra guro. Ha? Gidakuan. Unsa ra pre? Dako-dako magud na imo hagod. Dako dako kaluoy unta kaso gibiyaan ra. Oh, bitaw. Pero pagdali pre kay murag kaulan nun pre. oh. Tala rin taring puro ra mag inom pre. Di ta rin eh. Ka. Tagtanglas na kayo. A few moments later. Kumuha na pre. Ngay. Ubog, wala ubog dagto ba pre? Times up pre. Murag na multo pre. Multo gud na pre. Unggoy man na pre. Iungguyan mo sa akong naong? Takar mo? Taka na lang mo pre. Unggoy ko tao na pre nga. Aliwas mo na. Liwas. Munay aliwas. Wala man ay balibo. Gilarutan guro na ni Odette pre. Unsa akong naong iliwas? Aw siguro pre. Mga palaigit ra mong dagko diha. Mura ra bagi gula kay uyab. Walay uyab sa inyong mata. Bako ra kay kong gibulagan. Tagaw. Murag mo kuha kagi. Ha, nakaagi makuana pero ako rang giagyan. Di pa inuma ko kay kauawag sa kuwang tulnan. Ha? Nagahaya ko pre be. Ay kay Jesus patagay na kay pre kay ikaw tagay. Ah, swerte. Inom ng unggoy. Pre kay Valentine's Day. Unsay Wala kay ka din. unggoy. Ah, may kadita. Akong naong murag unggoy. Mayo kay nakabalo. So inom inom inom. Inom gyud mga may kadit. Mag-inom na lang tani kay matay kaditrong Valentine's. Samot ni unggoy. Unsa man na imo pre isaw ka? Pre, sorry sorry gyud pre. Taro nga ba pre kay basi kay haon ta karong Valentine's Day pre.